Halo? Magtang! Lu diri sepenuh naman meron. Anakku pun hormat tanaman. Puna. Ano ka pisikus ko hanggang? Aku mana lagu hom na puya khởi. Ano ka? Abi lang na nakalugom tangay ako'y man. Ang yung ano ko naging puya. Lutang may man. Đừng phải để ra vực thao ăn đừng có nay nên lưu cái bà. Hanggang. Ano ka pala na ilubidang? Ang gagawin tang siya.